La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Mari, bilib ako nimo Mari. Mari, saludo ko nimo Mari. Kay ang kaisog ni kumpare, kanimo wa yun magsilbi. Kay ang kahadlok niya nimo nangganlabi. Ako na good ni. Si kumpare la bandira, si kumpare kusinira, kaluoy ni pare na under Bisaya. Si Inday, iyang kagahi nilanay, wa na siya mo ikbisag kamay. Karon dili na suplada, nahanaw ang iyang kagarbusa. Diha kanimo siya paraygon buutan pa. Ako na gud ni. Ang kinahanglan lang di ay hapyud-hapyuron siya jutay. Sa imong bukton mo dayon siya pauraray. Si Oyong bisan tuod tigulang na, daghang mga apo binusina. Nakaasawa nagkalima, ikaunom tinityer pa. Kami iyang gihambugan matud niya. Ako nagyud ni. Bisan kuno siya tigulang na, ang iyang tuhod ligon pa. Ang kasing-kasing kuno niya batanon pa. Dinhay akong anigong sugarol, siya kuno small bacteriebol. Kinig kulit bisag tiltiro, unya hubog pagyod kaayo. Iyang asawa kuno hadlok, way reklamo. Ako na gud ni. Apan di ay ang tinuod, siya di ay ang mukurog. Kay ang asawa kon mangisog, murag buldog. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Ako na gud ni.